pag nato nga diha lang mo sa landom aron bisan mo mainitan ang taon, no? Atong i-dedicate kini sa Ginoo kani pag-home na acquire sa Polaris team na TOPDOWN aron nga mapa-apply pa ang ilang mga ulumaton. Atong nailhan nga ang Ginoo mao ang source niini ug diha kaniya ang ayan nga kita magpasalamat. Atong awiton ang doxology. Praise God from whom blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above in heavenly home. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Ampo ta, o Diyos nga naa sa mga langit, umarika sa among taliwala, og imong panalanginan ang among i-dedicate. Kaya ang tanang among pagabuhaton, pinabuhat namo kini, pinaagi sa ngalan sa among Ginoo Hesus Kristo, among maniluwas. Amen. Sa atong pag-dedicate ni ini nga TOPDOWN, atong ginaila nga ang Diyos maoy tinubdan niini. Kay nakita niya nga ang kasing-kasing sa Polaris team anaa gayod sa Ginoo, giyang gitugot nga mapahapsay ang tanang mga transaksyon, tanang mga deliveries, o pinaagi niini nga TOPDOWN iyang giprovide aron nga daghan pang katawhan ang maalagaran. Ako nagaampo nga ang tanang transaksyon, ang tanang biyahe uban ang driver niini nga TOPDOWN panalanginan sa Ginoo. Ug diha sa atong kinasingkasing nga pagpasalamat, dili muundang ang Ginoo sa pagbubo sa iyang panalangin tungod kay ang tanang mga butang nga inyong na-acquire, inyong inahalad ug ginaila nga ang Dios ang nanag-iya niini. Amahan, panalangini kini nga TOPDOWN, ug diha sa imong hamiling dugo, nagahangyo kami nga kini pagasilyuhan. Magmadaugon ang tanang transactions niini sa matag adlaw nga tanan, ug mahimaya ikaw isip Ginoo nga tinubdan sa tanang grasya ug hingpit nga panalangin. Ang Ginoo sa iyang gugma magapanalangin niini nga TOPDOWN, magahatag sa iyang proteksyon sa matag-adlaw nga tanan, sa tanang magasakay o magadrive ini nga motorsiklo. Ang Ginoo sa iyang gugma magpanalangin o magdagaya pa sa tanang mga bunuhaton sa Polaris o sa tibuok Iglesia. Sa ngalan sa Amahan, Anak o sa Espiritu Santo. Amen. To God be the glory, to God be the glory, to God be the glory for the things He has done. Anong yang yung apandaron? Congratulations! And ang Ginoo mahimaya niini. Yay! Pick up, Ang ligid.